Dinhi sa Davao City, Radyo Man Abi, atong ipailaila ngadto sa mga naminaw karon kung kinsa kining mga nanagan nga kinigining pagkamayor dinhi sa atong dakbayan. Okay, dinhi sa Davao City mga kasama ang nanagan pagka-mayor, of course, Cubos Rodulfo and si Roweno Caballes, si FPRRD Rodrigo Duterte, si Carlo Alexi Nograles, Joselito Tan, and Jonathan, di ko sure saan ni paglitok sa yung pangalan, Julayne. So, Unom kabuok. Sa Vice Mayor, dunay upat. Yes. Si Rodora Barcena, Richard Alcebar, Sebastian Baste Duterte, and Bernard Bernie Alag. Sa First District, pagka-congressman, naa din hay 5 kabuok, Radyo Man Abi. Yes. Kana si Rex Labis, Janet Habines, Paulo Z. Duterte, Margarita Ignacia Nograles, si Migs, no? Migs Nograles. Yes. And si Maria Victoria Maglana. Sa Second District, si Montes Carlos Melogen, Augusto Javier Campos, and Omar Vincent Duterte. And of course, sa Third District, si Isidro Ungab, Lito Monreal, Wilberto Alag, Rui Elias Lopez ug si Dindo Robert Plaza. Sa councilors na nay kapin 40 ang mga nanagan sa tibok distrito, mga higala sa syudad. So mao kato ang mga nanagan, mga kasama sa Davao City alang sa 2025 midterm elections. Yes. Una ta mo adto, Radyo Man Abi, dito sa ato ang provinces kato mga dagko mga pangalan nga kanaganing nanagan dito or nagpapili isip gobernador o vice governor, mga higala sa Davao del Sur. Oo. Yes. Kay naay nagpapili dinhing 3 ka gobernador. Ito sa Davao del Sur, according sa COMELEC, ang governor si Rhea Fe Cagas, Emilio Lustre, and Yvonne Cagas. Sa Vice Governor, Radyo Man Abi, doon na po'y 3. Yes. Kana si Cedric Florida, Lanier Kadungog, ug si Mark Douglas Cagas. Daghan po ubay po sa SP members and sa House of Representatives, dunay 2, John Tracy Cagas and Arvin Malasa. Dito sa Davao de Oro, Radyo Man Abi, wala lagi specific ang mga pangalan, pero atong gi-check ni, no, dunay Governor 3 ang nagpapili. Unya, dinhi sa ato ang panuki-duki, mga higala. Yes. Ang mga nag-file pagka-gobernador dito sa Davao de Oro, si Roel Peter Gonzaga. Ang kini si Peter Gonzaga, Radyo Man Abi, mao ni siya ang bana ni Governor karon sa Davao de Oro nga si Dorothy Gonzaga. Labanan daynig mga bana. Bana na pod. May na lang kay way bana mi dire. Onsa ko no. Wa mi padaganon. Yes. Kini si Engineer Raul Mabanglo, Radyo Man Abi, husband ni siya ni Maricar Zamora. Diha po sa Davao de Oro, mga kasama, no, public servant, no? Yes. Dagan siya, nag-file siya og COC. And ang ikatulo, mao si Roger Beduya. So gikan ta dito sa Davao del Sur, tinipod ta sa kining Davao de Oro ug karon dito sa Davao Occidental. Ang sa Occidental naapoy latest update sa midagan pagka-gobernador. Wa man ni mga kalaban, Radyo Man Abi. Ang nag-file og COC pagka-gobernador sa Davao Occidental, kinsa ganito? Si Bautista Franklin. Sa Vice Governor, si Bandigan Lorna Bautista. Sa House of Representatives, Bautista Claude. Why mga kalaban, mga higala, ha? Mao na diha sa Davao Occidental katong mga dagkong posisyon sa atong gisgutan, mga higala. Unya sa dinhi pud ta sa Davao Oriental. Ato ning kompletos recados. Yes. Dito sa Davao Oriental, dunay 2 sa Provincial Governor, Radyo Man Abi, ang magpapili. Mao sila Nino Sotero Jr. ug si Nelson Dayang Hirang. Okay. Sa Provincial Vice Governor, dunay 4, Radyo Man Abi. Yes. Kana si Delmar Sulamin, Luis Manlayaon Jr., si Maria Glenda Monet Gaita ug si Alcio Reyes. Ayan. Sa Davao del Norte, ang atoang nasuta dinhi si Governor Edwin Hubahib sa Davao del Norte magpari-elect. Ang iyahang running mate
mao iyang anak nga si Clarice. Okay. Oo, as vice governor. Unya, incumbent 2nd District Representative Alan Duhali nag-file po og COC isip governor. Unya, si board member Robert So, mao iyang vice governor sa Davao del Norte. Okay. Mukhang exciting ni mamigala. Sa to ang mga probinsya. Oo. Bangay, dili lang dahil din sa Davao City, Radyo Manrens, but mismo sa mga probinsya, no? Ang exciting pod kaayo. Labi na sa midterm election. Tinuod yun na Radyo Man Abi